magsaba! Imki damage, kamusta? Dili ti kahatagag san sa mga ayong kumpiyansa. Christian, kung paminawon ninyo, murag disipulo sa simbahan. Pero kung makita na ninyo sa personal, adik kag larawan! Kailangan pa ba na ako ning ukayon para akong kamot kay mahugawan? Kailangan pa ba na ako ning kuy-kuyon kung wagi hapon ko'y mapuslan? Last barrel trying to reference like 357. Magnum but I don't realize I don't need that fucking gun. Kaya sarap batil pa lang sa ubos gikan patas kaya tiga sa bayan. Sobra kaangas tao karon ni pang parok na mo duhanin na kay parehas man mo mga bading. Mahimo na karong horror scene kay patuyukon ko na imong ulo nga murag kasing. Grabe imong kamata. Ako si Barak, na walag tuo sa imo na pang counter. Isa! Duha! Tulo! Tira punto magsaba para sa mabot niyo dula! Kaupat na to nga battle karong gabiun na! Magsaba para sa mabot niyo dula! Shout out sa itong mga major sponsor. Kalinaw Local Brand PH, Off Trades, Tindahan ni Sunny. Salamat kay Gobernador Ronel Roque. Sinamak sa Lumad. Sa mga tropa nga nato na adre karon, Kogigama, Jeric Beans sa Kogigama Perfume. Sa tanan-tanan nga naadre nata sa Igimaw. Adto yun pangantukan Bukidnon, tira punto rap battle sa bukid pangandoy dos. Gikan sa kong to. Gikan propeta ng tula, dit crime, hood, TV Strisi. Gikang malay-balay, magsaba para kay Spicer. Gikas akong wala. Magpaila ka. Barak. Gikan sa kung wala. Gikan propeta ng tula, Valencia. Magsaba para kay Barak. At sa akong mama diya, and pabitan ng tula, o sa tanan ng hanay dere, o sa akong tropa taga Valencia. Sige na. Sabot to sila, kinsay mauna. Tarong mo rin nag-scatter. Si Barak, ang gusto maguna. So, unang round para kay Barak. Hoy, Spicer! Nangapangan na na imong ngipon, sigig suyop sa tuter. O sige, suyo pa. May tag mamatay na lang ta ka sa kanser kay wanabira man na imong pagka-rapper. Ako si Barak, na walag tuo sa imo na pang counter. Kana imong pagka-astig. Di na sa kuha mo sa ler. Ay pagdagandagan dia. Ay pag-gangster kay tuta ra ka namong stapler. Shoutout kay Stapler Moreno dia, ang imong tuta mas gihimo na kong batang tuta. O Boss Paradox. Abi ko bang kita magkontra? Ganong gitagaan magkunimo kontrang baka. Ha? Bakang bungi. Pero karon makabalo na ka. O kinsay mas gwapo sa tunduha. Tapat tas kamera. Naro? Oh, baldo na ka. O karon makabati na kang makasinati na ka sa imong ginapambuhat sa mga battle MC na grabe binilara og sulat paldo. Ang ina mo. Pila. Stress. Yawa layo bang ikukulyan na. Hurot ako patak akong kwarta pamiliti. Ay, isa. Karon, di round 1 na. Round game. Kabalo ba ka? Boss Vincent Art nganong ingani si Spicer. Kay katong naa pa daw sa sinapupunan sa kanang ina, nabuyagan na daw ning kulira. Pidili diri. Unsa man? Kapit na. Awa. Paldo ni ron. Nabuyagan na daw ning kulira. Ang nakadaot pud siyang amahan, gipakaog habak iyang inahan.
Mong ingani dyan siya. Nawa siyang pagdako. Nahimo ng albularyo, kinadadala na magpanyo. O freestyle king daw ni siya. Unya iyang di akapela. Ug ni kasa pa lang kasawid beat, mapareha ang cyber rhyme og real G madilit. Aw, normal ra man na mopaspas ang imong heartbeat. Kay normal ra kay nas mga tiguang kol na mopaspas ilang bayag na beat-beat. Unsa pa daw? Siya po daw ang ginatawag na hari ng freestyle na ang Bukidnon. Nya ang linya, grabe ka mga basic. Karon padungga ko ay paglingkod-lingkod ya. Dira, sorry. Karon padungga sila sa imong mga tira na solido. Dili speaker, ay speaker. Dili speaker na speaker na mura ra kag baka na gidakop sama sa pag-ihaw sa imuha karon ka sa imuha gabi una. Ano gani? Oo. Wala sama sa pag-ihaw sa imuha karon sa gabi una. Busog pa ko sa panihapon ni pack lunch ni Paradox. Ugutom ko sa dula. Mong ikaw akong katayon panihapon, dili ihawon. Kisa kalawom sa bara na ipasok na ko si mulubot. Pangina pa yawo bang haa ka mo. Kisa kalawom gabugat sa bal. Yawa na nun to visit. Sir yun doy. Siyaro din na manggawas si mong mga linya, mga butbot. Tapos istoryahan pa jud ko nimo gasuyop ko. Isa ba paldo lagi daron. Kita kanina. Matang sa mata. Scatter ta. Ana pa jud ka, suyop ta. Pero dili na nako na kailangan butanga sama sa giingon ni Yuribel na dili na nako kailangan ng shabu para sa tinuod na talento. Ug dili na po nako kailangan ng shabu para aktibo ko sa pagtapak sa diri sa entablado. Isa ba? Ug imuwang og porket nakadula na siya sa mga lagyong lugar ug nakadula na sa trono sa oro. Modako na din yang ulo. Mangdaog-daog ug mga baguhang mga MC para siya respetahon na OG. Imong OG di magi ka respeto, ako pa kaha. Isti man yawa. Magunahuna og mga linya para siya ha, para mumata ni siyang buhangan eh. Ug imong harang-harangan, ug imong tamak-tamakan ang batang MC na nisubay sa imong dalang agyanan. First, wala ko'y labot sa muharang, bisag kamo pang duhang Paradox ang muatang. Kinakarilod na nilaan. Mubuto kapag hilabtan, tirahan ti kag pabuthan sa kong mama na akong mama ra ang nakakaalam. Kung nakakalkula na nidaan na mga headshot ang mga tiil sa kalaban. O diba, ginatawag man din yung bata dire sa tirapunto. Mo akong tindugan para inyong mailhan na din basta-basta ang bata na naikaalam. Time na sir, Sir Jodoy, yawa. Ano na ba, Spencer? Ako na? Sina? Ay, wala pa sa oras ha. Hanggang galingan. Hindi mo pa sa oras. O sige, kakatang challenge. Takina mo. Pagtulo na ko katuplo. Pag dili mo scatter. Matik. Daog ka. Sige. Pero pag tulo katuplo mo scatter. Ako'y plete uli na. Oh. Sama, game? Oh! Hayop ka. Uy, yawa. Ang ina mo. Tulo ka, tuplok. Scatter, pilde. Real talk. Hayop ang puta. Video eh! Tulo ha, iya pa. Yawa ka. Yawa deh ka ha. Isa. Dua. Tulo. Pakyo. Pilde. Scatter. Saman. Uli na. Yawa tayo boy. Tayo pang puta. Paito. So, talo ka. Come on, yun na!
Una sa tanan, basig na ay nakaapil, nakatanaw nga taga DSWD. Kaning tiguang kontra sa PWD. Okay, Rakapri. Kung ako kang pahit-hiton o kanang lumboy, so ikaw lugar ang tabako sa Capri. Daghan kong kaila nga brown. Makita man ako sila sa ngit-ngit. Ikaw ra akong kaila nga naka itom. Nga dili ka pwede nga ma-brown. Gusto na siya, musulog sa niya era sa TBS Tracy sa Malaybalay City. Tapos gusto ko akong OG si Kuya Spacer katong taga CDO City. Mamatay ka sa ako bro. Kay kung ang Malaybalay na 30 second massacre, puta pag di isa ko isa ka oras to. Hayop ka. Mura kag dulog. Itong baka sa bako kang. Hello bro. Nganong nasumbagan ning buwang. Gisugo siya sa iyang inahan. Yung anak, nasaan yung nandyan ba si Barak, andun sa labas. Inutusan ko ng kape, nasapak. Puta! Nung nalaman ko, literal na nasapak. Kabalo mo, kung ano, giiyot di mo. Uyab sa imong classmate bro. Kita ko sa video. Yawa ka. Hambugiro pa kayang buwang. Pinaada pa siya dito. Mura na sa taga-jinsan. Kaliwat ni Manny Pacquiao kuno. Pacquiao. Ingana agad na. Basta mga lalaki na ingani o gatway. Gusto mo iyot ang babae. Katugikan trabaho nga nagpahulay. Kaya nga no, dili daw ka pwede makasuhan og rape. Kay rapist na kang dako. Bawal ni ingani nga dagway bro. Nga nung gipasulod ba na nini mo? Otro pud ka. Nanimaho naman ang gining kahon. Di ba hotbox ka gikan? Ito gihapon ko gikan bro. Walay tape dito no. Walay tape dito no. No. So nag-expect po ka nga napoy tape dire. Basig nagtuo ka. Magduhan ako katuig, wag gihapon ko pre. Munang expect than expectation, but don't pack you too much. Wala, patay yung naksa ko. Round to para kay Barak. Bro, ay gisra ay pan-distract bro. Og karon round 2 na. Ako na ni seryosohon. Ay sige scatter diya paduol gamay kay ako kan sulaon. Palayo na lang basig magbaylo ta og dagway kay ikaw biato ang mambulkitay sa Malaybalay. Gusto ba mo makadungog og issue? Gusto mo makadungog sa iyang atraso? Unsa ni sa kamanyak, kahugawan, kadautan, kadakog ulo aning tatuan. Nakaburos do ni siya bata. Di lang nako i-mention. Kay di mo pud ka kabalo magka bana. O pareha sa bata na imong gibiyaan karon wala nay papa. O pagbantay mo ani lain gini kirada tawanan ni. Ngano, ug naibais lamisa magpa hubog-hubog para makasandig og tutoy. Kusog kay ka mo sup-sup og atngal ngirua ka nya di ka kabalo magpatutoy sa imong anak. Pinto ka nang muanga ka. Unya nangita pa jud kag single mom. Imuha mag-ina dili nimo matiman. Ha? Dili man sayop na makauyab kag single mom o single pa na.
dapat naatay saktong baruganan. Ug maplastaran na to ang ilaw ng tahanan. Pero unsaon na to pagbuo sa gubang pamilya, nya imuha maging giguba. Uy mata oy. Nya kusog kay ka mag-share sa social media og LF single mom. Ha? Na akong lula dito. Patay na akong lulo. Sige nahan ka. Ug ikaw pod si Spacer ang rapper na tukmol. Sa kasubraan nimo kapulpol gisipa kasi mong purman kol. Maunay literal na football. Og patibae dili ka mahangol. May pagipatatuan na lang imong bilat imong agtang para na may misbidyo comedy og naay pagka-horror. Kasi scatter lagi dia. Tan-aw sa kuha. Pag inom na lang og daan og paracetamol kay mahilantan kag maigo ka sa kung kinumo surbol. Kani akong mga istorya, dili nimo malikayan murag napasidaan na ni sa Bible. Ayaw pag duol-duol basig ako malos control. Mangulata ra ba kong angkol. Tol. Gabi kol. Di ba? Hapit na ang imong birthday. Og hapit na pod ang Pasko. Ganahan kang regalo? Tubag. Ganahan kang regalo? Ganahan ba kang regalo? Tubag sa? Ano sa mo? Ganahan kang regalo? Kakison man ninyo mo. Pwes, tagaan di kag. Sama ni. Wala ba kabalo? Sama ni. Tambal ni sa ilok. Mo ni girisita ni Dr. Cyberrhyme. Dr. Cyberrhyme dia. Wala man. Sir, salamat sa imong girisita sa imong pasyente. Kay katong pag-abot na kog malay-balay sa event sa hotbox, gitagbo ko nimo. Buang-buang ka. Abi ko ba gisumbag ko. Pero kanang imong ilok, grabe, bahua kay imong ilok, oy. Tinuod lang. Gisaway pa kang Mitsuya, wa pa ka kamata. Ha? Mata ba mata? Unsa pa? Katong event sa hotbox na pinakauna na akong tryout. Pinakauna na akong dula dito na battle. Saad-saad pa ka na 1K win, 500 loss. Yawa. Grabe ba na akong expect ato, buang-buang ka. Kaya ug mapildi ko, makauli ra ko. Di ko magbaklay. Pero sayang gi ko pakita bitaw sa kuha. Mura ra sa politiko bay. Hindi saad sa mga tao para makaasinso. Buang-buang saan yung pagkasinso, nalibor man ka. Pag-abot pa jud nimo dire, nagdala kag siminto. Moron na. Daw na Spacer. Yawa mo. Yoram ko na na bro. Tala ginin mo ni mo. Para mo. Kano sa ba ko nagtinarong dire? Tanan ni agi sa kuha, mahapit ang wagduwa ka tuig. Tarong baga. Speaking of pamilya, Bars! Hot bars! Bars! Macbars! Oy. Mungiro ba? Yawa, oy! Gusto na mo paak sa kuha, oh! Gusto niya pa ako nang nagbuhat ang pangalan sa tirapunto, oh! Mga gusto nga dili masapawan, oh! Imong mga kauban na ra, oh! Utan ninyo, no? Ganong bad trip kay mo sa kuha. Oh! Nagandi sila! Kapit ko! Dula ko diri. Ngano? Since day one, naaday mo? Kaya nga nung masuko mo sa kuha, pagsugod sa tirapunto, kinsay kusog. Puta ka mo. Naigamulti. Holorime. Pati nga lang ni simple rhyme. Ni champion pero dili magka-rhyme. Atos. Napilde. Try out. Karon pa ni balik og battle. Nya, nisakag finals. Wala na ko gipangambisyon ng finals kay gusto ko sa simis lang. Para pagdaog-daogon mong mga putang ina nyo. Kaya ano? Suko kining mga animal. Gitatak
Gilansang na nako akong pangalan nga speaker sa Tirapunto. Gusto ninyo nga inyong pangalan ang madugang? Sila daw kuno ang pinaka-talented. So deserve nila magka-talent fee. May talented ba na nagsusulat tapos nag-memorize? Yung totoong talent free? Stock knowledge lang ang dala. Hayop ang puta. 15 years old. Pero mukhang papa pa sa kuwa. Tangina. No next. Tingnan mo. Psycho. Kipay. Macpals. Si Christian, Mitsuya, Art. Kayo lang naman yung nagsisira sa akin eh. Kaya gusto ninyo nga, oy, si Spacer masyadong malakas. Pwede natin pabababain. Haba ng baba ang puta. Ginawa kang dikoy sa liga. So sa lugar ni, gipaon ka sa higante. Gitawag ko nilag freestyle king. Bisag dili ko gusto. Ginampanan ko lang yung sinabi. Puta, galit ang mga bubo. Siya na ba, bro? Round 3 para kay Barak. Yawa. Hilak nito, oy. Yaway. Yaway ni mo. Ito lagi daog ron. Atos bagon. Karon. Naa na ta si katulong hugna. Oras na para ipaluhod ko ning yawa. Busa spacer. Andama na imong panyo para ipahid si mong mga luha. Kay karon kita na nagbangga para kanimo. Dako kay kining insulto og nagsilbi kining dako pud kayong sagpa. Ug ikaw si spacer usa ka rapper na ang nawong murag snatcher. Di ba gina-call out naman kang bird pads? Ha? Kabantay raw sa GC ba? Pero permente kang galikay. Unsa man, nahadlok na kasi ang lagay? Abi ko, ako ray bayot diri bay. Ha? O gipilde na po ka sa akong kauban na si Yorebel. Gipilde na kag dako bilbil. O balik ta sa imong pangalan na spacer, tang ina ka abno ng pangalanan na. Liman ka? Ikaw kuno na space sa pangalan pero wala ka space sa kadaugan. Veterano tuod ka sa imong panlantaw pero sa mata namong mga baguhan, gihimo ra ka namong praktisanan. Ug lang nakapait kol, ikaw pa ibundak na ko diri sa basurahan. Pero ano ba? Ang naang imong gibangga ba? Ibangga kaya lagi pataka. Kiwat dapak kay sa piling veterano. Kini pa jud imong gibangga na grabe ni kasuwito. Kabalo kang gakalayo na ko muhurot kong isa ka baryo. Ako'y hari, gadalag mikropono. Mga palasyon akong mga itablado. Mong I don't care kung dili ka kanako. Akong ipagawas, akong mga tinago. Para mo pabilib ang kagaya mong gwapo. Diba, idugang wala do is kata na. Kung pais na yawa mo tao. Wala yawa yun. Apoy, Andre? Wala na. Apoy! Apoy! Wapag ko ni Paldo. Ano daw? Paradox. Apoy, Andre, no? Wala na. Apoy, ikaw manuna. Yung pagkuha ng oras, patya. Oh, sige. Ano po, Andre? Oh. Gusto mo kadiya? Gipangitan ako kung paki. Sa malabot ako ninyo. Ang gusto mo kundran ako. Cyberine. Suya. Hinsa pa itong mga abnormal ugoto kay kuyawas spacer na nas babaw. Gabi na kay kakusog pero dili gasulat. Pasalamat ka. Igastuhan tagag pamiliti. Bro. Okay pa ba ni? Kaya sa ni mo sa duwa na ko katuoy gipakita nga tiyaga sa dula. Murag karon na ko nawalan og gana. Murag githatagan ko nimong lata aning abrigana. Lami kay kaabrihan. Ako ang abridor, ikaw ang lata, tangina. Yawa din ako sunon ang gibuhat sa ako ni Mitsukiyo. Hayop ka.
Kapag kita ato, ba, yan na niyo, disrespect kayo. Wa bato libro. That's why I don't talk. That kind of people don't respect me. Kunya, basta ko rin sila nga, alam, kasi special, kaya walang bugong nga respeto. Fuck you! Kung dili tungod na ako, wala ka dire karon. No? Ba? So, ina mo. Bro, sunod bro. Ano to? Bro, sunod bro. Hayop ko. Ayan na sir. Iyo. Magduha na katuig ang tira punto karong February. Ayun na, bakit pa nila bato? Ayun na. Nga mo na nito. Bitaw, dingon ko ha. Di ba curious ka? Dili ko excited sa battle na mo ni Spacer versus Barak. Kaya mas nakafocus akong huna-huna karong gabi una tong isa. Ay nabi yawa ka. Buhay mata na ni yawa. Okay, magsama mo ay kung nalingaw mo itong adula, bay. Judges, larga mo 3 bay. Istorya. Daw liga yawa. Yo, Mitsuya. Round 1. Gihatag na ako kang Spacer. Pagka round 2 o round 3, gihatag na ako kabara kay na siya mga jokes. Round 2 o round 3 mo lang kakuan. Kang Barak. O kini. Shout out sa mga katunggahamon. Karong niabot na ang panahon katong duwa iuban to. 1v2. Ako to sila duwa nga lamunon. Barak ako, Barak. Judges. Yo, what's up, no next? All 3 rounds yata na ako kabarak. Ay, isa pag mayo ang pagka-freestyle ni Spacer. Para sa kaway, mga pag-distracted isa gina sa pinakalaing sa battle kay muna yung maka bitaw dili respeto way respeto sa pagtatbang. Pero kang Barak tari ka yung mga anggulo hinay yung tingog pero ganahan ko sa yung mga linyahan. So Spacer wala yung kay Spacer ato sa all 3 round pero kung sariya mo kay Spacer at least kay ipakita yun sa dari uban sa yung presensya. Pero sulit tira punto yun siya. Pero all 3 rounds Barak. Yo, Soy Punks Day, That Crime Hood, at Box. Akong gihatag kang, ang round 1, gihatag na ako kang goan, Barak, kay muro, mas kita nung prepara sa iya. Round 2, gihatag nung ang Spacer, tungkol sa yung stage presence, kay medyo nakawala-wala sa Barak sa goan. Pero round 3, dikit kayo, pero naman kita gutuan yun, Barak. Na bitin man ang goan ni Spacer yun, sa round 3. Okay, wala na ni judge sa atong isa ka judges. So, buto niya Barak. So, ang buto sa atong judges 5-0. Magsaba para kay Barak. Sila ako abilo. Akin na ni. It's 7-1. Performance. It's 7-1.